Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong mipasalig nga kanunayon niya ang pag-monitor sa mga proyekto sa iyang distrito, ilabi na kay may satellite office ra usab siya sa City Hall. Tupad ra usab kini sa Mayor's Office ang magsilbing satellite office sa Lapu-Lapu City Lone District Representative. Ang naasuing dapit, magsilbi usab nga satellite office kaniadto ni kanhi Congresswoman Paz Radaza. Apan kay girenovate pa ang dapit, hinungdan nga sa second floor una sa Tourism Office ang gamitong satellite office ni Congressman Ahong. Kini usab ang satellite office kaniadto sa iyang kapikas nga si kanhi Congresswoman Cindy King Chan nga karon mao na ang mayor sa Dakbayan. Lakip sa gipasalig ni Ahong nga tutukan sa iyang paglingkod sa Kongreso ang pagsulbad sa suliran sa baha ug traffic sa Dakbayan. Ubay-ubay usab nga mga infrastructure projects nga iyang giplanuhan sama sa pagdugang ug mga super health centers. I have more time to inspect the projects, no. Di na kay ko mahigot gyud diri sa opisina. Thursday I can do field and Friday more on field works nako.